For today's video mga idol, it's me again, Kuya Migs Vlog. Udto naman mga idol, matik maniudto. Mga unday tanin ninyo diha mga idol. Kini day akong gulay mga idol, dili jud na kunay kaulaw. Simple ra ni nga gulay, literal quick chow. Pero nakalamang lang jud sa akong gulay. Quick chow ra ni sa inyong pananaw, pero ang sulod ug unod ani baka. Wow, yummy. Uraray. Simpre mga idol, pagawas na pud nato og abrihan ang atong balon. Dili pud ni siya matawag nga bahaw kay gainang buntag pa man ni siya giluto, pero matawag na gyud natog bahaw-bahaw kay medyo bugnaw-bugnaw naman. Aw bugnaw-bugnaw oy. Ug direng dapita mga idol, wala ko nagampo pero nagpasalamat jud ko sa atong buhi nga Ginoo nga gihatagan pa ko niya og kusog kabaskog uban sa akong pamilya. Ug direng dapita mga idol, inyong nakita nga atong gibahugan ang atong kanon sa inyong pananaw nga quick chow lang, pero ang unod ani, wow, baka. Uraray. Ug direng dapita magsugod na tagkaon mga idol. Kaya ang among trabaho dili jud pwede nga magpapasmo-pasmo pagutom-gutom ka. Kay ug gutom pud ka samtang trabaho, automatic imong agi mura nagnalusyang aw lusyang oy. Mura gud pud og siya, halos kada gabi nimo siya pakanon. Uraray! Siguro mga idol matingala mo basin og makapangutana pud mo ba nganong paspas kay ko makakaon. Grabing hungit perting sulpot-sulpot kaayo. Kana mga idol, giapas jud bitaw nako nga dali ra ko mahuman og kaon para dako-dako pa kog relax sa akong pagpahuway, pagtulog, sandig-sandig sa akong duyan. Kay kabalo naman ka idol, kini atong trabaho nga taga bukid, porking, perting kapuya jud bitaw ni. Sumao nang kinahanglan jud ka og saktong relax. Diring dapita mga idol, nahuman namang jud ta og kaon, matik, unsa pay sunod, unsa pay answer. Inom na putag tubig para naatay ikaihi. Uraray! Bitaw mga idol, kung imong nagustuhan ang atuang gibuhat nga video, pwede po siguro ta makapangayo sa imo og like, comment, unya paki-share na lang pod kung imo nagustuhan. Salamat day idol, salamat. Ug sa wala gyud magdugay mga idol, nahuman na gyud tag kaon. Siyempre, matik ato nagyong hipuson ang atong balunan ug sulanan sa tubig para pagsugod sa trabaho, matik na wala ni daghang puniton. Kay nahuman naman tag kaon, nakainom na pod tag tubig, nakabitay na pod tag duyan, unsa pay gihulat. Tara mga idol, relax ta.